Hey guys, welcome back to my channel. So karon ang atong buhaton karon kay quick and easy tuna pie. So mo ni atong mga ingredients. First na atay cheese, na atay mushroom, na tay patatas nya. Niitom lang atong patatas kay ganina pa man ni nagkutad nyo mo nabutang sa ref. So sagdira na lasa gyapon ng patatas. Kani siya na atay tuna, 7 na siya kabuk tuna. Nagitanggal ang sabaw so ang unod ra dapat adira. Natay mayonnaise, natay breadcrumbs, natay bread, nagi-flat na siya daan. So, kani siya dapat siya tanggalon tong kilid sa bread, katong dark niya. Gigutad na lang namo among gigagmay para yan ani para dili masayang kay basin magamit pa di ay ni. So, basin nasa tong process magamit pa ni siya. Nya onions, carrots, nya eggs, og Nestle cream or all-purpose cream. So, mora ni siya atong ingredients, guys. So, start na ta. Now, mag-start na ta sa ato ang pag-mix sa atong mga ingredients. So, first, ang ato ang tuna. Tibutang sa ato ang bowl. Sure, wala may bowl, so kanina sa Tupperware. Next, kaya ang ato ang onion. Next, kaya ang carrots. I-mix na nato kadihot gamay. Afterwards, kanina dahil ang ato ang mushroom o ang ato ang patatas. Then, ato na siyang i-mix. Next, yung ato ang mayonnaise na dayon, guys. Panay butang diri sa ato ang mixture. Ang pagbuhat ra ni guys, sayo naman pagbuhat ani guys. Pero ang pag-prepare lang gid sa mga ingredients ang dili easy. Kabog na kani og gani kapoy kaayos in. Maggutad, mag-shred pa kaaning carrots ug patatas na ambot lang ura kang maugmaan kung daghan imong buhaton. Muna ko ikaw ra usap, pili ra gamay ra imong buhaton, dili ra mahago pero kung daghan gani pangandam na lang. So done, humana ang ato ang pag-mix ito ang mayo. Ang ato ang nadayong cheese. Mix na punta. Mix ng gitaan. So next kay magbutang nata sa ato ang asin. Gamay lang, mga pinch lang guro. Sa asin, pampalasa lang. Iodize, manisudukan na lang din. 2 pinches salt. Then next kay pepper, black pepper. Para lang na ay pagkatimpla-timpla gamay ato ang filling sa ato ang tuna pie. Yan, mix na punta. Tarungon og mix para mabot sa ilalom ang nangaputang niya dire. Next, kaya rin nato sa ato ang Nestle cream or all-purpose cream. So duha ka buok among gamiton na ni guys, kay gagmay man siya pero if natong dako, okay na to siyang dako. Wala may available, may karon na itong dako so kanila. Then mix na po ninyo guys. Few moments later. So mao na ni siya guys. So diri na nato magamit ng ato ang kilid-kilid sa ato ang bread. So if pananaw ninyo na pasa ra kayo ninyo ang mixture, inyo ni siyang ibutang. If pananaw ninyo ugan na, so ayon na ninyo ibutang. If pananaw ninyo na gamay na lang kanang gamay-gamay, basa pa siya gamay, so gamay ra pud yung ibutang. So kani sa amo ang mixture kay basa-basa pa man siya, so yan naman tan ibutang. Niyo na iyang naong makaon pero makaon gyud ni siya guys basta mao na siya. Ito na ni pagpurma sa ato ang tuna pie. So tan-awan ninyo guys. First ato ibutang ang ato ang bread. Ini siya.
Tapos imong butngan og egg ang iyang kilid. Egg wash nimo ang kilid. And next, magbutang na ka sa imo ang tuna filling. So depende rin guys, if gamay mo ang pan, kay usa ka kutsarita ang imo ang ibutang. If dako-dako imong pan, pwede nimo daghanon. So amo kay since gamay man ang amo ang pan, kay usa lang sa kutsarita. Ano siya. Next, kay nyo na siyang lukuton. Mara na siyang pinalumpia. After ana, kay imo nang i-enclose ang isig katumoy gamit ang tinidor. Sumana ni siya, usa na, one down. Duha gyud ni kabuok puto sa slice bread among gigamit gyud guys. Nya skip na lang ako niha kay lain sa kay inyong tan-awon tanan pagputos. Dukaon nya mo dira, makatugnya mo. Basta mao na siya. Ang importante na putos na tanan. Tan! Mao na ni nga ang finished product guys. So ready na ni siya i-deep fry. So ato na ni ato sa kusina. Let's go. Nana itong last step para sa itong tuna pie guys. So muna ni siya nagpainit na tawag ka ng mantika para ato nang i-fry na to ang tuna pie. So first, muna ni siya ihumol siya sa mantika, sa itlog. I-wash siya. Afterwards, dili sa ato ang breadcrumbs. Kanya, ibutang na rin siya sa ato ang init na mantika. Magbuhat ka na mag-golden brown ang ato ang tuna. Kaya mapadili na siya kailangan ilutuan yung mayo guys kay bread yan, basta niya isok ang ato ang mantika. Nya. Panluto na ako nidaan. Mabuhat lang ka na mag-golden brown lang siya. Chef, may nani ng ato ang tuna guys, nani na golden brown na siya. Kaya ready na siya tanggalon sa ato ang mantika. Ang tuna pie guys, mao na niya nga ang final results. Ato na siyang tilawan. Nami kayo guys. So naatay guest, ako ang guest ani nga vlog. Ato tilawan na ilang giluto nga tuna pie. Lami. Lasang tuna. Yun nato na kasi na to ang tuna pie guys. So if you want to do it, please do it. Kay dali ra gyud kay siya do sa preparation time niya kay taas-taas, pero worth it gyud siya tanan guys. Lami kayo siya. And if you guys like this video, please give this a thumbs up. Comment down below if namoy ganahan i-suggest na unsa sunod na mong lutoon kay basin among buhaton. Onya, please subscribe to my channel guys para bongga na. And share this video para daghan putag views no. So, thank you guys.